Night. Hi guys, good morning. Hatod naman tayo sa atong estudyante guys. Muna itong trabaho kada adlaw basta ting klase. Maghatod sa estudyante. Kaya saan man. Kasi na ay kayo Di pa niya kaya magbaklay na siya. Hinoon pag grade 2 niya or grade 3 ba, basin og siya na lang isang maglakaw magbaklay. Kasi di namang sa-agent naman ko. Makatultol naman siya guys, pero mahadlok man ko. Nay. Magbaklay na siya ra. Manay. Naman ako guys. Di na rin na to siya ihatod kung mag-grade 2 na. Balo ko, Nay. Pabaklayat na namin siya na siya ra isa. Bala ka. Mag-grade ko na. Di na niya ako maigong sa lilas. Hindi, liit na lang. Ay. Palit na po. Hindi, liit na lang ini. Suotin yan siya nilas guys. Oh. Di na akong kaya. Yan pinaskuhan ni Mayor. Kagahapon. Yan pinaskuhan ni Mayor gahapon. Suotin niya. Pero Thank you, Ate Linde. sa karsada na niya gisuot kay pita manggikan dito sa balay. Nagsuot siya chinilas na isa. Pag-uot sa karsada, gitrapon ako yung TL. Kaya aron dili buling. So limpyo ang iyang TL pag-abot sa eskwelahan. Kay semento naman. Nanay, pareha mi ate, crops. Ano siya ngalan? Crops. Crops. Baby. Di pa kayo init kay sayo pa. Sayo man ko naka pamahog sa baboy. Kadaw naman ko nakamata. Sayo po siya nagmata. Paglakaw ni Ala, nakamata naman din siya. Sayo may nakalakaw. Pero dugay kami ka makalakaw. Gusto, wala ko Dugay malagyan gina ko siya si makamata. tatay dito, Nay. Ayaw pa din naglakaw si tatay. O pa naglakaw ko niya tatay, nakamata na siya. So karon sayo may nakalakaw sa balay kay wala may iyang ay sayo mo siya nagmata. Wala siya gisapot. Wala siya gisapot. Sayo pod kay siya natulog gabi guys. Murag alas 6 pa. Wala isapot, Nay. Ikaw. Sapot ko. Wala gani ka gisapot ingon ko. Sapot. Baklay tabuntag, baklay hapon. Nay, ito ba na? Pero muli ra din ko karon guys. Ako rin siya ihatod muli ra din ko kay niya ko na siya kon sa hapon. Lakaw na. May gabi, sumato nila mother guys. Kay nanawag sa Mercy nga di niya makuha ang video ni mama. So ako sang atuon kung naon sa bato kay ariwa pa naka-upload si mother. So mga tumila ni mother. Dala si Rilo nagtanlad. Dala si Rilo nagtalbos ng kamuti. Ito na ni mother. Nanay, dali Ang sayang video te. Ang sayang video. Agoy! Natulog. Let's put it ID. Basi nagitindong mo pag video. Ayaw. Napa si Silingling? Napa. Let's go na ID. Let's go na ID. Saan daw padlan pa mo video. Nag-video. La, saan ang padlan na? No, what is this cellphone? Oh. Kasi nagbasa ka pa. Lola. Ah! Aga kami na using! Sa'yo sudan mother. Prito lang ko. Prito lang ko. Luto, tagutan lang. Nga, kumusta ni mong lakaw? Ha? Ito bang? Ito bang nansa?
Naingon nga ipakuan lang na diha, ipa-enroll. Ina ako no sa una ilang estudyante nga wala ko nung gapon nag-enroll da sa una kay walay card, wala nag-enroll Sa Mitabon? Oo. Niya. Unya gi kuha ko no gi-transfer dito sa kuan Moog Niya. na wala ko nung gapon dito sa Moog na enroll. Gibalik na sa ila, enroll nila. Naunsaon man. Hello guys. Naunsaon man. Ako video. Maestra sa grito yung istorya. Nagatun na ka principal nila. Ayun siya nga, maumang gyapon kung magato ka principal, maura man gyapon ni. Wala di ay. Pero wala lagi record siya dito. Wala lagi ko no kay si Budog ko no, igignan ko no niya nga ipa-enroll si Budog. Ingon ko si Budog kadili niya ipa-enroll si Amay kay dili eskwela. Sa sayo, dili na gyud ko na masayo. Kay si iyang papa akong gignan nga i-enroll lang temporary. Sige na. Kay basin og ganahan ng bata ng eskwela. Wala lagi ko ni Budog enroll. Si Budog lugar mismo nagkuhan na nga dili niya enroll. Oo. Anong gitawagan ni mo kag ganina naging mas siya nga enroll. Wala siya. Ano man itong maestra na yun siya. Wala yun na niya gipa-enroll din. Ako kay kaluoy ko kay ariha ba ang apelido sa iyang mama. Yung padana niya. Sa maestra sa ilang grito. Ako gigyan si Kuan nga. Kuan ipa-enroll na lang siya. Temporary enroll kung magbasin niya ganahan sa mga eskwela. Na wala man kuno niya ipa-enroll kay dili niya ipa-enroll kay dili ang eskwela. Sala ni Budog. Ko nga unya ma'am kay kaluoy man ang prinsipyo namo dito kay ang bata dito pogi man mag-eskwela adlaw-adlaw man siya eskwela nagkaluoy siya nga dili siya makakuan. Sa mura man gyapon ato ka sa principal, mura man gyapon na iya istorya sa inyo. Moingon sa maestra. Sige. Ato na pang itagpagig ma. Kaya ang ingon ni si Ranton kung dili nimo makuhan makaya, siya mo ato sa principal. Basta kay mura man gyapon na yung istorya. Hindi pwede raman na ipa-enroll na niya. Kay Ang ilang pangitaon manggod maang record. wala lagi diha. Asa man siya nag-grade 1 di ay? Na may card nga sa grade 1. Naman niyang card sa grade 1, ang sa grade 2 kay first grading. Asam na sila nag-exam sa first grading dire? Ang iyang kuan na ng maestra nga ayha na siya nagtunga nga exam na diretso. Wala nang eskwela. Pero wala lugar siya. Wala nag-eskwela sukad sa pagsugod eskwela. Pag ingon ko no tingali ni Budog nga si Maritzo Maya o si ako may mo ingnon niya nga ipa-eskwela kay exam. Unya na tingala man kuno siya kay nag-uban mo kuno si Amay. Nag-exam ko exam sa kuno siya. Mao. Naunsa may iyang kuan nga grado. Naka-exam lugar siya sa first grading. Nawala siya na enroll. Wala siya na-enroll. Kasi ako man siya makuha ng dana nga wala gi-enroll. Unya ako siyang butan pagkuhan. Mao gani. Dili na ko masayop dana. Inong padana niya. Kaya wala ginag-enroll siya ang papa din Ang gi-enroll siya papa kana ra si Akuan, Maria Isabel ra. Ang sa nila gi-enroll nga September pa man din na. Gignan pa nimo mga gapangita manggod sila record nga gikan dire. Gigda lagi na ako. Ingon man sa siya, ko nga, di man gud nila pa-enroll kay agpangitaon to nilang record sa pagsugod pa. Na insa kung unsa may ako ikuan wala man na sa nag-eskwela din kay wala man nag-enroll sa iyang amahan. Oh. Mao. Mao May problema. Pwede pa na siya pwede. Kuan Hulyo sugod eskwela, Hulyo, Agosto, September dito na sa inyo ang dito na sa mapa ang kuan sa September. Dinhina. September man siya Dinhina. nag-diri. September. September 10. Ako yung mag-istorya na naugman ni Sir Anton Karon kuan na. Sabado ugma. Loy ang mga ba. Loy si Maritzo. Maritzo ba na? Dignan lagi na ako ko nga ma'am. Ko nga. Yok. Kay kamulo man sa klase kay ko nga ma'am. Anay. May buntag kanimo ma'am. Kaya na unsa man. Ko nag-ani lagi ko din kay kuan ko kanang magkuan ko sa inyong advice kung sabay angay buhaton na ni Maritzo sa iyang kuan pag-eskwela kay isugo ko din sa principal nga pa kuan ka kung unsa inyong advice dinhi na si Maritzo wala na enroll dito kay ilang ang kuanon ang record sa gikan sa kuan kanang gikan sa pag
sugod pag eskwela niya. Sa dili man na ako gud makuan kay wala gid lagi tayo sa iyang papa dinhi. Ingon mo kun budog nga dili kay dili sa eskwela. Ingon na nganong maman dito sa amo nganong adlaw-adlaw magi sila mag-eskwela. Namay katiman. Dito sa ila na katiman. Ha? Kaluoy ang kuan principal kay kuan kuno kanang luoy kuno ang bata nga adlaw-adlaw mag-eskwela unya dili siya wala siya na enroll. Ako doon sa Lunes guys, ang principal dinhi sa Mapua kay aron makuha niya ni Maritso nga problema kang ako ay amay kay dito sa mama gani nagikan sa ilang eskwelahan nya ipa-enroll ko no dinhi pangitaan og pagi nga ma-enroll dire na ako yung mag-istorya og sa principal sa Lunes. Ano pa niya, dili man sana na ako ma-enroll din kay tuan naman sa Mapua nag-eskwela. Ama oh. Mao gani. Madautan basta ako masay daot na ako. Di-enroll na ako din nga wala na siya. Wala dito. Kaya ka na siya, wala gina siya ipa-enroll din sa iyang papa. Ama oh gyud. Na unsa man kuno iya record nga gikan sa pagsugod eskwela wala na eskwela na pagtungan niya dito diretso na rin sa exam. Unsa may kuan lugar na. Kinuha na siya? Grade 2 na gani. Ito na. Namo nang blanco ang iyang kuha ni Maritso. Amay. Amay. Dura nga hindi na ko ka di na ko ka. Ngayon di man mo kasabtan. Unsa may istorya di ay? Hindi na lagi na ako nga. Nakalimtan niya. Okay ra man. Kanang kuan ba kanang isa nga pwede ra man na pwede pa na nila pwede pa na ay kuan. Pwede pa na siya i-enroll kay dinhi na. Karon sa sugod sila dinhi. September pa lagi na sila dinhi. Pero na nakadikir siya. Grade 1 gani na. Dikir. Pasarya sa grade 1. Grade 1. September 12 na sila kay 10 man to ni gikan si kuan dire. 5 na sila nakabot dinhi. 5 na sila pero Lunes man to sila ni eskwela. Mangadlaw na sila og lakaw guys kay party sa ilang staff nya hapdira na sila si Richard iya panghapitan dito sa sentral kay dito ram sila natulog. Nagbasa siya guys kay ulan gabi